Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanao sa kaninyo. Mga igsuon, maghindulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuy ako kang Santa Maria kanunay gulay. Sa tanang mga anghelong mga santos o kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dat-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluy-on, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langitnon mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol, apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniyag kaalam og sa kahibalo og sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibawan niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua hukman niya sa katarong ang mga kabos ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo
ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaunalag dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungid sa hagwason. Dili na sila magpinatianay dito sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Dios, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa langit, ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumian sa kayutaan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit diha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluy-an niya ang ubos ug ang kabus, luwason niya ang kinabuhi sa mga kabus. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daygon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabilin ang iyang ngalan, ingon sa adlaw. Diha kaniya, mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta, ang tanang mga nasod, nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, ug sa ingon makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailog, ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailog ug kadasig, maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus. Aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug sa Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo,
aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudiyo, awiton ko ang mga pagdayeg alang sa imong ngalan. Ang pulo sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasap kani. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong panahona mitungha si Juan nga magbumunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni Propeta Isaías sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbakos siyag panit ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem ug sa tibuok lalawigan sa Judea ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyaga niya ngadto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseyo ug Saduseyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha niining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya gnigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo dito sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan mga igsuon. Mga igsuon, kung magplano gani kita nga mamakasyon, no, o kung mapauli ta sa atong probinsya, unsa man ang atong buhaton, kita mangandam, no? Mag-book dayon ta og ticket, mag-impake ta sa atong mga maleta. Inigmata nato sa buntag, sa dili sabta mo eskwela o dili pa ta moadto sa atong opisina, unsa may atong buhaton, mangandam, hapon, no? Maligo, mag-ilis, ug mukaon. Ug sa dili paktamonhi sa simbahan, aron mo salmot sa santos nga misa, unsa may atong buhaton, mangandam gihapon. No? Ang pagmangandam mga igsuon, kabahin na kini siya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ug sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, kanunay kitang nangandam. Kabahin na ang pagpangandam sa atong routine. Karon aniya na kita sa ikaduhang Domingo sa panahon sa Adbyento. Ug matag Domingo niining panahon mga igsuon sa Adbyento, adunay tema o pulong nga nagiya kanato. Last Sunday, ang pulong mao ang pagtukaw or stay awake. Ang ikatulong nga Domingo, kung diin atong dagkutan ang pink nga kandila, gitawag kita aron pagmaya or to rejoice. Sa ikaapat o katapusan nga Domingo, gitawag kita aron pagsudong, no? Sa English, to behold. Kay nianang si manahuna, moabot naman ang Ginoo. Karon nga anaa kita sa ikaduhang Domingo sa Adbyento, ang sentro sa atong mensahe mao ang pagpangandam, to prepare. Karon mga igsuon, ang dakong pangutana mao kini, no? Unsa man ang atong angay andamon o nganong kinahanglan man ta mangandam. Sa Ebanghelyo, nadungog nato og gipailaila kita kang Juan nga magbubunyag. Ug kini si Juan mga igsuon, anaa siya makit-an sa kamingawan sa Judea. So mangutana ta, no? Kung si Juan sinugo ni sa Dios aron isangyaw nga moabot na ang Mesiyas, nganong didto man gyud sa kamingawan, nganong wala man didto sa mga syudad o kundi inay mga lugar nga daghag mga tao. Ang rason ini mga igsuon tungod kay sa kamingawan walay mga distractions, no? Walay sa kamingawan mahimong mas mahinungdanon ang imong relasyon sa Dios tungod kay dala lang nimo o bit-bit lamang nimo kung unsa ang imong gikinahanglan. Sama sa ehemplo ni Juan, unsa man iyahang gisulob, no? Nagsulob siya balhibo sa kamelyo, ang iyahang bakos panit pod, ug ang iyahang pagkaon dugos lamang og dulon. O kining imahe ni Juan mga igsuon, nagpakita sa iyahang kayano ug pagkamapaubsanon. Wala siya daghang arte, wala siya daghang dala, kung dili ang iyahang tingog lamang. Og tungod niini, nahimo siyang katumanan sa gisulti ni Propeta Isaías, no? May nagsinggit dito sa kamingawan, andama ninyo ang dalan sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang igianan. Mga igsuon, ang gibitbit nga tingog ni San Juan, iyang gigamit nga to sa kamingawan aron pagsaysay nga kita kinahanglan nga maghinulsol. O kining iyang mensahe, simple ra kaayo, no? Maghinulsol. Pero klaro kaayo ang unsay gipasabot ni Juan niini. Maghinulsol ta kay moabot na ang gingharian sa Dios. Ug dinhi mga igsuon, ang kining pulong nga gigamit ni San Juan nga paghinulsol, ang Greek term niini mao ang metanoia. Siguro kung ang uban ninyo pamilyar ni niini, ang metanoia nagpasabot og tiunay nga pagbag-o sa hunahuna o kasing-kasing, pinaagi sa pagtalikod sa daang kinabuhi o pag-atubang sa Dios. Mo ni mga igsuon ang metanoia nga pirmi namong ipasabot sa mga kaming mga pari kung ugaling mangumpisal mo.
Sa pagpangumpisal ninyo mga igsuon, anaa magina ang paghinulsol, anaa magina ang pagpangayo o pasaylo sa mga sala nga inyong nabuhat. No? O personally, kung ako gani ang magpakumpisal, akong sultian ang mga mangumpisalay nga hinumdumi ninyo nga ang inyuhang pagsulod dinhi sa kumpisalan, dili lang kutob sa pagpangayo og sorry sa Ginoo. Dapat inigawas ninyo sa kumpisalan, magsugod na mo og puyo og bag-ong kinabuhi. Kaya nga naman, kay kung walay total transformation mga igsuon, kung kutob lang sa pulong ang pagpangayo og sorry, kung kutob lamang sa huna-huna ang atong pagpangayo pasaylo, murag wala. Take for example, no? Kung ikaw nakasala ka sa imong ginikanan o sa imong bana o asawa, unya moingon ni ka sorry o sa ilo ako kay nakasala ko. The day after, maulang gihapon ang buhaton. Mo na mga igsuon, ang pulong nga sorry mawagtangan na sa iyahang meaning. Mao na nga ang paghinulsol nga gisulti ni Juan nga magbubunyag tiunay nga pagbag-o. Metanoia ang gipasabot. Kung mga igsuon, mausab kini ang punto sa panahon sa Adbyento. No? Ang Adbyento, dili kini usa ka personal celebration, kung diin nagprepare ta for the coming Christmas Day, diin maayo kay ta mo flex sa unsay mga bag-o natong mga butang. Dili sab ni panahon mga igsuon aron manghambog ta nga nindot kayo atong Christmas decorations ug daghan gyud og handa sa atong Noche Buena. Ang Adbyento mga igsuon sa akong gisulti ang pagsunod sa ehemplo ni San Juan. No? Kini nga Adbyento o sa kapanahon nga bisan sa kayano mahimong mahitabo ang mga dagko mga butang. It is a season where even in simplicity great things can happen. Kaya atong balikod, no? Si San Juan, yano rag sinina, simple rag pagkaon. Apan mas gitagaan niya og bili ang pag-andam sa dalan para sa manluluwas. Kay para niya, siya ang mahimong tulay aron makaila ang mga tao sa Mesiyas. Mauni ang mas gitagaan niya gibug-aton. Ug mga igsuon kita usab, no, gitawag sa pagpangandam karong panahona, dili lang pinaagi sa pagpalit og daghang mga butang, kundili pinaagi sa pagtangtang sa mga sagbot sa atong kasing-kasing, sama sa atong garbo, atong mga kasina, atong mga kasuko, atong mga kayugot. No? Gitawag ta karon aron pagbuhat og gagmay og simpleng mga butang, pero inubanan sa dako nga gugma. Busa mga igsuon, samtang kita nagpaabot sa adlaw sa Pasko, dili unta nato punon ang atong kinabuhi karon og mga dekorasyon nga mulabay ra og malaos ra. Puno nato kini sa pagpangandam sa atong kasing-kasing. Puno nato kini sa pagpangandam sa dalan sa Ginoo. Amen. Manindog kitang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himuang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilangsang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak.
Gisimba siya og himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato, mga muyo kita ngadto sa atong amahan sa langit. Muingon kita, amahan kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Ngalatas ni ining panahon sa Adbiento, ang simbahan motubo diha sa grasya, samtang sa kahinangup nangandam kita, alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, magampo kita. Amahan, kaluy-i kami. Ngang mga nangulo sa kanasuran, maghiusa sa paghago, aron magkabuot ang tunahing kalinaw ug hustisya, dinhi sa atong kalibutan, magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga mangandam kita alang sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi, lakip na ang wala pa ipakataw, magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag nining panahon sa Adbiento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon balik ngadto sa Dios, magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine, magampo kita sa Ginoo. Amahan kaluy-i kami. Nga imuuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Ngang mga nangamatay, makakitag katumanan sa ilang gilauman, ug magsadya sa walay katapusan, didto sa langit, magampo kita. Amahan kaluy-i kami. Maayo og maluluyong amahan, panalangini kami sa among pagpadangat, nganha kanimo sa among mga panginahanglan, ug bag-uha og lig-una ang among pagtuo diha kanimo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Fruit of the earth,
goodness we are grateful. Blessed are you, O Lord. Blessed are you, O Lord. Blessed are you, O Lord. Blessed are you, O Lord, our God, forever. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawatan ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kanut. Alang sa pagdaig ug pagmaya sa iyang ngalan. Alam usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo ug sakripisyo ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kay San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa imong sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo nila po ang iyong palawat kanimo, panimulong lang maayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Kung manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.